Niining bag-o lang, nadungagan og laing tulo ka mga barangay ang gideklara sa Regional Oversight Committee nga nalimpyo gikan sa ilegal nga mga droga. Sa ilang datos, 25 na ka mga barangay sa tibuok syudad sa Sugbo ang drug cleared, human madugang sa lista ang barangay Kasambagan, Kambinukot ug Zapatera. Matud ni Ernest Herrera, ang overseer sa COSAP, nga padayon ang ilang kampanya aron batukan ang ilegal nga droga pinaagi sa tabang sa Badak, CCPO, PIDEA, COSAP o DILG. Atong mga barangay officials are very cooperative. That is why taas-taas ato nakabot. No? We have been receiving awards every year. We have been complying with requirements ug sa mga uban pa na gikuan sa regional. Tungod sa paningkamot sa mga barangay officials nga makabot ang usa ka drug cleared barangay, gihatagan sila og 100,000 pesos sa lokal nga panggamhanan isip cash incentive. Panghinaot ni Herrera nga panalaminan unta sa uban pang mga barangay ang maayong ehemplo nga nabuhat sa uban. Ning kasamtangan, 25 pa sa kinatibuk-ang 80 ka mga barangays ang gideklarar nga drug cleared. Every day mo na ilang ikuan, every day mo adto na sila dito, mo drug educate, mo reach out sa ato mga katawan, and we cannot do this without the barangay officials also. So dako kayo og responsibilidad ato mga barangay officials. Masaligon ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga mahurot ra gyud og kalimpyo gikan sa ilegal nga mga droga ang tanang 80 ka barangay sa syudad. Busa gihatag gyud ni Mayor Mike Rama ang iyang suporta ngadto sa tanang barangay officials. Kini ang balita. Maria Charis Baino Pineda, Cebu City News.